Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang ikapito nga bahin sa paglakaw sa dalan, ilalom sa gugma sa Dios uban sa labing dako nga sugo. Si Jesus nagsulti, dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Mabasa sa Mateo Kapitulo 7, bersikulo 21. Kita makapangutana, unsa man ang kabubuton sa amahan nga atong patumanon? Nagasulti usab si Jesus, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Mabasa sa Juan Kapitulo 14, bersikulo 15. Makapangutana usab kita, unsa man ang sugo ni Jesus? Ato nang gisgutan nga gisulti ni Jesus ang labing dako nga sugo nga mao kini. Higugmaa ang Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag ug sa tibok mong salabutan. Ug ang ikaduha, higugmaa ang imong silingan sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kung ato kining balansihon, atong ipakita kaniya ang atong gugma pinaagi sa pagtuman sa iyang sugo, ug ang sugo niya kanato ato siyang higugmaon. Ug mobalik na pud kita kung unsaon nato paghigugma kaniya nga mao ang pagtuman sa iyang sugo. Laktod pagkasulti, kining dako nga sugo nagakinahanglan sa uban pa niyang pagpamulong aron atong maklaruhan kung sa unsang paagi mapakita nato ang atong paghigugma kaniya ug paghigugma sa atong isigkatawo sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Busa, human ni Jesus og saysay sa duha ka dagko nga sugo nga mao ang paghigugma sa Dios ug paghigugma sa atong isigkatawo sama sa atong kaugalingon nga kini mabasa sa Mateo Kapitulo 22, bersikulo 37, 38 ug 39. Siya misumpay sa pagsulti sa bersikulo 40. Siya nag-ingon, niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. Atong bantayan, si Jesus nagsulti nga nagasukad. Wala siya misulti nga gihiusa. Adunay kalahian sa duha, gihiusa ug nagasukad. Ato kining tagaan og ehemplo sa ani nga paagi. Lahi ang relasyon sa sapa ngadto sa tuburan sa tubig ug ngadto sa dagat, pero parehas lang sila nga nagkasumpay. Ang dagat, gihiusan niya ang tubig gikan sa sapa. Apan ang tuburan sa tubig, diha nagkasukad ang mga tubig sa sapa. Maingon usab ang gisulti ni Jesus, nga niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug mga propeta. Dili nato sabton nga ang mga kasuguan sa daang tugon giusa o gisamarinak niining duha ka dakong sugo. Ang pagsabot niini nga gihiusa na ang mga kasuguan sa daang tugon dinhi sa duha ka dagkong sugo, mao na hinuon ang makapaysalaag kanato tungod kay ang gilitok ni Jesus niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. Kini nagapasabot nga mao kini ang punuan o gigikanan sa uban nga mga kasuguan. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong sayron kung unsa pa ang mga pulong sa Dios alang kanato aron mahibaw-an kung unsa ang kabubuton sa amahan nga gipangita ni Jesus nga atong tumanon. Ug gumikan sa atong gugma kaniya, ato kining ikalipay ang pagpakisayod nining iyang kabubuton ug labi na ang pagkinabuhi niini. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon, nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.